karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's boy. Acho. Oh. Si Jessa. Focus. Pero tayong pa, tingalig daon sa naroon si Jessa. Iyara na gituyo para may storbo ta. Matayo, unsa pa. Tingalig tinuod ka na kinahanglan sa tabang. Nanay-lain mo tabang niya eh. Matayo, unsa pa. Wakit sila mga pli. Buisit! Mga aray, kibikugan kong tinuod. Natinood. Mau ba, bro? Uwagin mi kabantay. Sayo mo sa gugming na to gabi eh. O close yung kayo nga mong cottage. Di madugong ang mga kisaw sa gawas. Dugay masag ko nakamatngon. Pagawas na ako sa cottage, na okay naman si Jessa. Anong gibikugan mo kuno siya? Nag-unsa pa ni siya itong oras ha? Gikan ko no, nag-swimming sa kuan, sa pool. Galangoy-langoy ko no dito. Pero nganong dito man siya tungod sa mong cottage? Ha? Nasaan tingali? Nasa agad? Or, kamo gyud ang iyang kanang gipangayo og tabang. Gibikugan siya o niya nakahimo pa siya saka sa mong cottage para mangayog tabang? Bitaw, no? Pero suma pa sa mga bitabang niya. Los pa naman kuno kay si Jessa sa ilang pag-abot. Well, Kung sa may tinuod, aw siya lagi nahibaw. Tuod, ikaw ra lagi. Asa man di si Joe? Nindot nas bahas din eh. Puti kayo. Ano ka, sana? Mas ganahan man ang uban sa swimming pool. Mas nindot magiging ning dakat. Oh, hinoon. Mas mayo sad nga dili kayo daghan ang niya din hikimingaw. Saba ug samok sa pool eh. Maligo na ko. Ikaw na lagi. Oh, Ipasabda na lagi ka ni Mateo. busy pa to siya dito. Oh, hinuon. Wa man kay labot sa grupo. Okay ra sad nga naa ka din eh. Nag-solo. Wala kay swimsuit? Di ko ganahan. Hinuon. Dili sad bagay nimo. Mao bitaw. Okay ra ka nga ikaw rang usa din eh. Unya, si Mateo to adito. Gipalibutan sa mga girls nga nag-two-piece lang. Okay raman. Wa mo ko'y issue, ana. Oh ba? Wa ka ma-worry nga posible nga mutanaw si Mateo nila. Okay ra sad ko, ana. Wa gyud ko'y problema. Lain sad di siya mutan-aw nga doon naman si mga mata. Oh ba? Kung ako kahit mo ato dito, ug mutanaw na ko si Mateo, okay ra gihapon ka? Okay ra gyapon ko. Lakaw ato na. Basin pa dig mutan-aw sa Mateo nimo. Oh. Ano may problema nimo? Lakaw na. Di ko matuo nga di ka madutlan og selos. Nagpakatawa man ka, Jess, ha? Wa ko magpakatawa. Seryoso ko. Lakaw na lagi. Ato na lagi dito. Aon sa man. Gusto kang si Mateo ang mutan-aw nimo or gusto kang ako ang mutan-aw nimo? Oh,
Sige, magkagatubang na ako. Ako may imong ipa-displayhan sa imong beautiful body. Ako tingali gusto ni mong tintalon og dili si Mateo. Pagklaro ko no, be? Wak katingog ko eh. Abi tingali niyag batando ko sa iyang gipadulti. Pasensya na, Jess, ha? Dili na makadot na ko imong style. Masakit pang pinakasulbigas kaysa sa imong gipanulti. Di ko mutuo nga di ka madutlan og selos. Oh! Aray! Oh, Mateo? sakit na mahal, uy. Mura Hala, nadislugid na nga ako nga hala, sorry. Sorry kid kayo. Imo man ko kong gisawom, God. Nanasik ka na lang inuunti ka. Sorry kid kayo, ha? Sorry lang. Ngunaan lang ka sa'yo. Unsa man di buhaton ako? Wakay buhatan. Ako rin doon may buhatan. Mateo, unsa pa? Tingali may makakita na to ug magtutulungan pa ta. Okay. Sige, aram mo kayo makakita. Musahang tayo daw, ha? Dali. Wow! Asa si Mateo? To ani Jo. Wa siya dito. Gikan ko dito. Di pa to siya dugay milakaw. Wa man lagi may magkasugat. Hindi naman kaagi. Dito man siya. Bullshit. Ikaw ba sa bahay? Gusto sige pamalikas, God. Anugon ka na mo puro mao? Pang miss you? Pero ang laong ni mo, gamugtok. Saan man mo pagdaog anang kalakiha? O usawa man ako sa pag-smile. Nga wa man dinhi ang tao nga akong tuyo. Nganong ang minyo masay mong tuyuan? Ha? Napaman mi nga mga single. Daghan pa masad mi. Di mo na ako type. Toyong. The feeling is mutual. Laisa din ang feeling ilaw sa dagat, no? Oh, muratag naghikog. Tawa ka lang na. I love you. I love you, uy. Ano bang uwi mo kay ni siya? Hey, I love you ba? Naunsa man ka? I love you mo. Ikaw ba? Ang sa nagkatawanan. Huwag mo ko magbinuang. Ganun na kaingon magkaanak, be. Ambot. Basta kay, mau lang niya ako na feel. Imo magidingali kong gilumay, Jo. Huy, wa gid in taon ko ana no. Lagi pagingon ana. Okay. Joke ko eh. Nag-joke ko. Pero, mahal. Seriously. I really love you. O lagi. Lagi. Oh, ano di mo kamatanaw ako? Tanaw man. Tatoki ko. Ikaw ba? Tatoki ko ba? Oh, naa na. I love you. Uy, nga no, di ka. Oh, Alig-ligi kay sila. bitaw. Tara na. Join na nila. Aligriha ko niya. Oh. Ay, sir. Nanagid ang inyong gipangita. Awa. Ay. Yan na inyong gipangita gyud. Ay, masaya dyan naman. Ay, love yun kaayo ni Sir si Jo, no? Tural. Makita yun siya mga lihok. Oh, tural. Awa. Ay, Awa. dahil. Sila, ribawaan pa nga, buwish na ang type ni Sir, no? Ang gusto niya, nga napakatumboy na ng utasan ko. Ay, mauta na mo gibuhat, Ma'am Jess, para mapansin ka ni Sir. Agay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!